Dahil kanina mga adlaw day no iski surprise day ko sa akong mga amiga ani. So gipalitan day ko nila cake day kay lagi day nag-birthday man kukuani ba. Kay wala man lagi mila-misa ani day mo nang ang cake day diha na mo gibutang sa simento oy please lang. Mao jud na ginaingon day no day nga mao jud na ang true friends. Kay lagi day gipanghandaan nila nga ako ang birthday oy. Nag-amot-amot lang jud sila na day no day kay para lagi daw ma-surprise nila ang piling gwapa. Unya ang piling gwapa day no kay walay kalam-alam day nga mag-surprise day sila sa kuha. Mo day grabe ko katingala day no kay lagi day na surprise sad po ko sa ilang gibuhat sa kuha please lang. Unya lagi day kay piling gwapa makay ko day mao nang sige ko gana sila nga nung wa mo nagsaba nga inyo ako i-surprise. Wa naon ko kahandaan ni day no day wala ko ka outfit check. Mo na tanawan nang naong nyo das piling gwapa day grabe ka haggard oy. Kay lagi day wa ko nagdahom day nga mag-surprise day sila sa kuha no please lang. Di tanawa ang naong day grabe ka haggard. Pero sige lang no ang importante buhi pa ko ning adlaw charot. Bitaw ang importante ani day no is nadayon ang ako ang birthday ani. Ay just me you day tiguwang na ang piling gwapa oy. Og nag-effort pod sila day no pabuhat sa akong tarpaulin. Ay tanawan ang tarpaulin ako day has nang gwapaha oy. Marag dito na lang jud nato ni bawion sa picture sa tarpaulin oy. Kay kani mga adlaw day grabe na ko kahagard. Kay lagi day dugay kay ko nakatulog day kay daghan kay ko gi-edit ba. Muna pagkabuntag ani day meron ko gitakloban sa kalibutan ay charot ka over. Bitaw na day ko full video ani day no dito na ako istorya sa inyo ang tanan no. Og maura day to no bye mo oy.